kanhi Executive Director sa Sinulog Foundation ug usa sa mga inilang sports event organizer, Ricky Ballesteros, mitaliwan na. Pipila sa iyang mga tatabangan na subo sa kalit niyang pagtaliwan. Ani ang report. Lagsik, aktibo ug health conscious ang 57 anyos nga si Ricky Ballesteros. Tungod sa iyang katakos ug taas nga kasinatian sa natad sa pag-organize og mga festivals ug sports event, sunod-sunod ang iyang mga imbitasyon sa sulod ug gawas sa nasod. Busa na kugang dili lang ang sugbo apan lakip na ang kadagkuan sa mga festivals lukop nasod sa iyang kalit nga pagtaliwan niadtong Sabado sa hapon samtang anaa pa sulod sa mall. Matod sa iyang pag-umangkon nga si Ricky Ballesteros Versosa sakay sa escalator paingon sa basement 2 si Ballesteros dihang una kining giatake sa kasing-kasing. Padung siya naog sa basement 1 sa escalator. Then nakita namo na nagkapakapa siya sa iyahang pants na as murag na ay nabilin sa taas. So nidagan siya balik padung sa taas. Then na next na ato padung na siya balik panaog same escalator, gabarag-barag na siya. Then nigunit siya sa railings. Then anak akong igsuon gihatagan pa kuno siya chair sa guard. Pero nang kuan mi, admo na di ito giatake na siya. Dugang ni Nika, walay sakit sa kasing-kasing ang iyang uyuan ug wala usab kini gihambin nga ubang balatian. Sayod siya ni ini kay siya man ang sidekick sa iyang uyuan, ilabi na sa pagpadagan sa mga events nga gi-organize ni ini. Gani inagplano pa si Ballesteros sa pagsaulog sa iyang 58th birthday karong Hulyo 24 uban siyang pamilya ug adto kini isaulog sa Surigao del Norte. Annual na siya magpa-check up. He's very healthy. Health conscious kay siya sa tanan niya intake, ma-food, ma-liquids pa na. Kuan siya, di gani na siya mag-rice. Samtang lakip sa mga nakugang ug nasubo sa kalit ng pagtaliwan ni Ballesteros, ang iyang mga natabangan sama sa Omega de Salonera nga mga taga Surigao del Norte nga gitabangan niyang makasalmot sa Sinulog 2023 ug maoy nagkampiyon sa free interpretation category. Pinaagi usab ni Ballesteros, gitabangan usab silang makasalmot og mga international competitions. Sama na lang sa Powerful Daegu Festival 2023, diin sila ang nagkampiyon sa international category. Labi ang yang kuan nga nahimo sa amo diri intiro mga katawhan diri sa amo sa Salonera nga diin dili may makaabot sa ani nga estado kung dili gumikan ni si Ricky. Atol sa haya ni Ballesteros, mitambong ang pipila ka mga inilang personalidad sa Sugbo ug mga suod nga higala ni Ricky, sama nila ni kanhi Mayor Tomas Osmeña uban ang iyang asawa nga si kanhi Cebu City Councilor Margot Osmeña. Mibisita usab ang mga sakop sa Rapid Air Ambulance di nagsilbing usa sa mga National Board of Trustees si Ballesteros. Gikatakdang ihatod sa katapusang pahulayan si Ballesteros karong Hulyo 13. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.